kadaugan. Wow naman! Hindi mo lagi ka! Tama! Tama! Karon, unsaon man nato ni Tikyo ron? Oh, pintahan ta ka. Ang pirmirong gihatag nako ni Tikboy, 2,000. Pag ikaduha, 5,000. 7,000 tanan. Karon, unsaon man ni ron? Nga wa namang dukoy kwarta ani. Burot namang dud, wa namang koy halos ipalit og bugas ani kay gitiway naman ni Tikboy ang ako ang bali 7,000 tanan. Imuha Tikyo. Pila tanan? Ako, kung pila na imong nahatag ni Tikboy, mas dako ang ako Kaya ano, niadto ko silang balag itong pagpangumpan niya na ako niya, gitagaan ako siya og 3,000. Nasigundahan og 5,000. Pila na? 8,000. Unya karon, nagproblema na kog maayo karon kay iyang gibulgar ang atong bawod sa barangay. Mauna na ron. Karon, unsaon naman na ron nato pagpamaagi ron. Ikaw, mangita kag paagi imuha basta ako na nakoy giplanuhan kung usa ang ay nakubuhaton. Karong eleksyon, kay wa naman ang ko ma-5-6 ko. Si Tikyo man og si Kwan o si Masyang. Taong ko. Akong ibayad. Bahin dyan na ako ilang istoryahan ba? Nakti ni maayo ni. Maniid ko nila diri karon makabalo kung unsa ilang istoryahan. Unya karon. Ginagawa mo. Tungkol ani ron. Murag mauna po siguro na akong buhaton sa imuha. Anak na lang yun. Ana tumaton. O, sige. Paminaw, paminaw. Sige. Magbayad ang isa ka maestra na pasulatan na to daan sa mga pangalan sa butante ang baluta. Dayon, ipasulod na to daan dito sa ballot box. Anak Tikyo. Para Sakto yung kayo mong plano. masiguro na to ang atong kadaugan. Karon, nakabalo na ko sa inyong kiskutan diri. Mubayad mo og isa ka maestra para mo daog mo. Unya itong baho dire. Oh, kung mudaog na si Tikboy, dili na mutuo ang mga tao bisag unsa pa to istorya. Pero di na mo daw si Tikboy. Matabunan na to ang atong baho dito barangay. Abi ni mo Tikyo. Si Tikboy pirting traidora. Gitraidor ka niya nga kumpare gani mo. Na aha. O Tikboy, maon na ninyo ang disgutan. Ay, ngano naman ka diri Tikboy? Na ako diri. Kay nakabalo na ko nga. Mubayad man dai mo isa ka maestra. Anay mong masayod. Nga kanangin yung istorya karon. Nga mubayad mo isa ka maestra para mo daog mo. Ako nang ibulga diri sa katawhan ang atong barangay. Mo na, kanay yung baho. Mong baho, yun kasamot. Ikaw Masyang o ikaw Tikyo, angay mong masayod ka mong duwa nga hapit ng akong kadaugan. Wow naman!